everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Na, midako na ang kayo. Midukot na ang kayo sa katungang lawas sa ananangkan. Mupiya na ko din eh. Oh, mipauli na ang ananangkan. Kinahanglan makapiya dayon ko ining iyang panimay. Di na ko makita niya ining dapita. Kalupad-lupad siya sa palibot sa iyang katuyog-tuyog. Ingon sa gusto siya musod, pero dili siya kasud. Tungod sa kadako sa kayo. Oh, may nabuto sa sud sa palag. Ang iya kaatong lawas. Kinahanglan makapiya dayon ko dinhi. Magkapalayo ko dinhi. Samtang busy pa siya sa pagtabang sa kaputol sa iyang lawas. Layo na ko sa naimutangan ni atong bahay sa anananggal nga akong gisunog. Niya ang langkay nga ako napunitan. Nabugkos ko na. Ako din pasikaon. Aron doon ako'y kahayag din ni. Ani ko magpalapay sa kakapion. O mangita lang kong pwesto nga akong katakuan. Nga dili dayon ko matimahuan sa mga ungo. Sa'yo din nakalutos, Lugoy. Naunahan ko na. Ako nakita nga uutan ba nis, Lugoy? Bisa nung pala hubog. Pero di kita itong padlungon. Suka na akong daan. Basin o nakakatutupig sa kupos. Ngayon ikaw man, ako pagkakon sa liya. Ni apa si Kwati? Ang buhat ka. Hain mo kanya gibutang. Diara. Diara di si babaw ni abuhan. Ryan! Dong! Tabang! Lugoy! Lugoy! O siya dito mo! Lugoy! Dong! Siya dito po, Lugoy! Dong! Dong! Ngayon na ngayon magkagtabang! Dong! Dong! Doon ay mabdus! Awa na mamabdus! Awa na! Kini! Doon ay mabdus nga! Nga walay sud nga bata sa tiyan! Gikaong sa ungo! Patay dong! Patay! Patay ang sinahan! Sino nga yan? Uy! Ni mga tao eh! Ni mga tao nagpadong din eh! Yan na lapaingo din ito! Iyalang gayungan ang babae nga! Patay na! Tanawa! Napatawag si kayo taga! Tanawa! Anong tanawa? Pero, Lugoy, ano niya mo sa nadadal mo? Patambalan din ka ni! Patay naman ka na! Uy! Ryan! Dong! Kabagi mo do! Ayan! Babae mo daw! Babae do! Babae daw! Tabagin ng akong asawa! Una na! Hindi ko gusto mawala akong asawa! Dong, Ryan. Dong, magkatabang ka na. Napatay mo ng asawa niya. Nagbuslot kintiyan, oh! Oh! Nagkadugo. Patay yun. Wala na kininhawa. Hello! Oy! Gisingkahan mo ko. Ikay mananambal? Dili, oy! Si Dungayan ang mananambal. Isuga ninyo, eh. Usapang tabal na patay naman, ha? Mabuhi siya. Tungod ni Ryan.
Awa. Buya taon Ryan. Mabuhi ka. Mabuhi ang akong asawa. Maluoy ka. Isulti na dong. Buhi ka akong asawa. Buhi ang akong asawa. Patay na ang imong asawa. Usa lang ko katao. Dili ko sama sa Ginoo nga mo'y tag-iyas kinabuhi. Ug sayo na makamando nga buhion ang patay. Dako kayo og samad ang iyang tiyan. Ug dili sakit ang iyang namatyan. Naibaw kong gibalbal siya. Nasuko na oh. Umidol ko nimo tungod kay misalig ko nimo makabuhi ka sa kong asawang patay na. Oh, isog kayo dong. Ay, pansa dong. Gisugo lang ko sa atong Ginoo. Gisugo ko sa atong Ginoo sa pagtambal sa mga ginagmay lang nga sakit. Ug sa pagalkontra sa mga ungo. Kung mao ka na, wa kay hinungdan. Bantay dong ha? Bantay dong. Isog kayo dong. Gisakitan sab ko sa imong gitangatan. Tungod kay ang akong inahan namatay usab. Dong. Ay, Hinung na! ay, lagpadool dong. Wa kay hinungdan! Oy. Wa kay katabang! Uy, kalain mo. Ayaw pagingana dong, uy. Ayaw pagingana. Bay? Dalon ko pagbalik kag akong asawa sa akong pinuyanan. Pero dili ko siya ilubong. Oh, uy. Sayop ng imo, sayop. Ayaw, ana. Ay, tambag, inato lang ni. Magkwatag pari, ha? Doon na may usap og pari din ni. Pabasbasan ta na. Pamisahan ta na imong asawa. Musamot ka kundi na ang kaaga na. Kung imo ng gamson, patay naman na. Ato na ipahimutang. Hinom! Ay, sugali. Usap na ni mo. Ayaw pa pangilabot sa gusto ko mahitabo. Kapring! Ayaw, Uy, sakto man. Sakto man yung Ryan. Uy, igo na ba siya mutambal sa mga napatagdan og ungo? Maminaw ta ka. O to anam dito no. Ato po nga lakaw gid oh. Saan man na to ato? Dong, usam to. Ha? Uy, usa iya magidaan minatay. Usa ba siya kasabot? Wala ay makabuhig patay ang ginuura. Pasagan kag hukom to tawana. Dong Ryan? Sab ka? Hungog ko. Nihilak mo ka. Hungog ko! Oo, bitaw. Ha? O di, uy. Tarong ka, uy. Nagtinapol ko. Ha? Nagtinapol ko! Ay! Dong, maigo tayo nga ano ka, uy. Naungog man ka, ha? Bebe, dali rin mamahan ng tabi. Gutom na, eh. Day, Aliyah! Mangaon na ta, Day! Dali na, gawa sa diya! Mangaon na ta! Buntag na. Alas 9 pasado na sa akong relo. Muparaw ko. Mubiya ko din eh. Kailangan na makaabot ko sa lungsod. Kailangan lang magmaisugon ko. Ako na lang usa. Huwag makalaban ako ang pagkinaunsa. Sukada. Huwag ko panganduya ka magkalisod-lisod kong sama ini. Huwag ko magkalisod. Bahay ng kwarta. Kaya ni amang ko'y kwarta. Pero kinig akong kahintang karon. Dili ko mahilak. Di ko makapaminsan og tarong kung mahilak ko. Pahiran ko ako mga luha. Magdali ko. Paspasan ako mga lakang. Magpangutan na lang ko. Naay mga tinapok ng mga kagmaing kahoy. Akit kaop. Husto. Kamiton ko ka na. Hugaw-hugawan ko ang ako naong. Aron dili ko daling mailhan sa mga nakailan ako. Nga sakop ni Iska. Buling-bulingan ko kinig akong naong.
Dong, Ryan. Hinuktok man ka. Ay, hinuktok. Payon ba siya ikadakusa? Pasulbad ang problema ni mo. Gaan ba paminaw niyo ba? Ako ganyan ako nakabantay ni mo. Nganom ka. Bahay ni ko na nakasus na una ni Ubi. Ayaw paniglain ako. Total ni, anmig ko sa inyo magpuyo. Sayop na ko ang tanan, Lugoy. Ha? Kung anong ningon adto ang iyang asawa. Ha? Sayop? Sayop ni mo? O sa mga pagkaunsa nga imo masayop? Ikaw din nagbalbal ato yung asawa? Ungo rin ka? Oy, pagsultian na. Di ka ungo tingali. Ungo ka? Dili ka tingali ungo eh. Kaya mo patay ko kag-ungo. Laruhi ko be. Gano'n ikaw may nahimong sayop? Ha? Ngayon gibasol mo imong kugalingon? Ha? Wa ko katabang niya, Lugoy. Oh, Kung nakagawas pa ko kagabi o gisuroy ko ang palibot. Tingali. Matabangan ko siya. ay, shish. Ay pag-ingahan na, oy. Ay pagsultian na. Sa din lang ka mo pahuway. Maadlaw, doon na kay gibuhaton. Kapoy na dani mo lawas. Nya magtukaw ka paggabi eh. Aron, bantayan na yung palibot. Dako sino bantayan na. Kung surayon ni mong atong lugar, pila ka barangay ko na. Maabtan ti kag usak simana, suroy-suroy. Kahibaw gini ato mga silingan din he. Nga piligrutas mga ungo. Sila o mabantay silang kaugalingon. Sila ay angay mangandam para ilang mapanalitan ilang kaugalingon. Di ba? Di ba? Tubag ro sayop, di ba? Di ba? May pa, ana, ay kisupak, hilom lang. Ay nagsasula, ay nagbasula imong kaugalingon. Kuyogi ko, Lugoy. Ha? Asam ta? Na problema ang pare din sa atong dapit, Lugoy. Kay matagmisa niya sa simbahan. Halos way manambong. Kundo naman, pila lang kabuok. Oo niya. Tagsa-tagsahon tagsungko ang mga bahay din sa atong dapit, Lugoy. Atong agnihon nga mutambong sila karong umabot nga Domingo. Sa ipaygayon nga misa ni Padre Anselmo. Ang tanan yun? Kutob sa atong maabot. Tikoy, may nakataho ka na ako nga dili makadawat ang bana sa imong gibalbal nga maptos nga patay na ang iyang asawa. Awon sa man. Tiwasan to kaon tong yang asawa. Bugo kang dako. Gay, kuyaban ka na ko. Kuto na ka na. Ay, gitang palong naman sa gugo ni mo. Agay. Gusto kong adtuon mo siya, Tikoy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.